kay salamat mga pare. Nag-viral karon ang usa ka talagsaon nga shoot nga hinimo gikan sa kombinasyon sa mga bigote o balbas sa mga lalaki. Formal nga giila sa Guinness World Records ang maong shoot. Ang maong proyekto sa kolaborasyon tali sa visual artist na si Pamela Cleman Pasig, Bullfrog, Creative Agency og Politics Australia kaniadtong Nobyembre 2021. Gihimo aron mapataas ang kaibalo kabahin sa kahimsog sa mga lalaki. Bangas ka? Kiligila sa Guinness nga the first suit made from mosaic hair. Ang suit dali nga nag-viral o nakakuha og pag-ila. Laki bango sa ka-Gold Awards sa Spikes Asia. Sulod sa lining suit, mabasa ang mensahe nga get tested, talk openly, and listen to your body. Gisulat o sa kapahinumdom nga gisulat ni Cleman Pasig. Og mo kadto ang balitang LRG. Lahirag yun. Ako kini si Lolo Amado, ang amigo ni Douglas MacArthur, amigo ni Yamashita. Antod karon mo diskuhag pagyapon basta makainom og turbo. Lolo Amado ni. Ay buntag. Daghang salamat.